kini bang problema sa nasod na to? Kuang yun ka ng mismanage good. Ako nabalakag yung kuha ni. Supposed to be not in our lifetime ba? May tabo ni. Kining overspending unya minus ang income. Minus ang income. In and out mo na mga ikala. Accounting. Why in? For gamay ra ang in, dako ang out. Tugon na sa kabuang yun sa politika. Ambot og unsay naaban ni maglatay sa ilang dugo ni Marcos or sa Romualdez ba ni naglatay. Kadto si Aning Choy Turalba may nga nga di man yun ana ang mga Marcos sumagod sa gidugayo ni Makoy ang tawag sa pangatungdanan. Nangadato ba ang iyang mga igsoon? Wala man. Ug unsay ilang bandi sa wapa mo presidente si Ferdinand Marcos Senior. Kaya di man gina sila pobre o kaliwat. Mo gihapon. Bisag dugay kayong na presidente ang ilang igsoon. Apan ang miburot og mayong Romualdez mga igala. Ang side ni Imelda. So, akong suspicion kay kadto kuno si Makoy mabito to nadaot ang kidney kay dito malingaw og way ginamos nga sudan. Kanang bagoong ganahan to mukha og bagoong daot ang kidney. Kini mga Romualdez mo nakapahimo siguro maayo. In fact, si Imelda na dito sa Manila gikuha na kanang giyamira na sa mga elite dito kanang mga social dito na crowd sa Manila. Bisag gwapa, dang kasina siguro po na gwapa si Imelda. Apan gusto gyud si Imelda musud sa kinini ang di Altamar na mga crowd kanang social nga crowd di elite dito sa Manila. Gusto siya musud ya kay dato man sila kagikan kanang mestiza ana ba, pero nahibaw sila purdoy na ang mga Romualdez sa Tacloban. Itong ilang yamiran si Imelda. But not anymore. May burot silang mayo sa diyang na presidente si Makoy ug dugay. So kanini ang Romualdez, Speaker Romualdez. Kuan kayo kanang ang naong gwapo ta pero padugil man naong og buaya bitaw. Iya man ning kabuang ug kanang asawa ni Bongbong kay under man si Bongbong sa asawa. Kay bawo gyud mo duwa og unsaon paggamit ang kahom dili sa mayo pamagi mga igala sad to say. Una ang mga politiko agap og kwartahan mo adto nila. It's history repeating itself. Akong tanaw. Tanawa ko si Gwen God. Kaya ba na siya nga kanang 20 pesos nga bugas, dili na magdugay. Pero iyang yung ipasabot, unya iyang i-justify, unya iya pag yung himuon nga ang mga tao, mga Cebuano, ang mga Cebuano ha, kuan kayo, kanang iya bang danihon nga di atakuyo kanang mao nga racket nga wa man na ihatag gipalit na kay di musugot og ang mga Cebuano ha, di musugot og hatagan lang kay dunay garbo ang mga Cebuano. Mupalit di man na hatag, palit man na.
I mean, trying to gaslight the public. What they're doing is good for the people. It's not. Asa ka mangita og lugi gyud. I swear to God, lugi gyud na di gyud na may tabo nga makatag nagkayuhan. Ngano? Ang kumprada ana sa Vietnam na bisag dugay na nang gikumpra na pundo na nasa NFA Bodega. Ang sako na labing minus 700. Tag 700 ang sako mga igala. Unya, ibaligya lang mo 20. Tabla ng 600 na imo nang ibaligya 20. Kung saan pagka dili malkansi niya na. Okay, habuao na sa Bodega, pulihag bago. Ang ipuli nga bagong stock, pinalit gikan sa mga local farmers. Eron ko no, presko na sa ipuli dito. O niya, malipay ang atong mga magsasaka na kapwa Pilipino kasi kawawa din sila eh. Doon tayo bibili para i-restock natin sa NFA Bodega. Bidang ngilngiga mo palusot ni mga tohana. Malipay po ang mga farmers. Kana bang dili ba taas upan lantaw ba? So most likely, malipay sa sila bisag short term lang mga higala. Panahon lang ni ining eleksyon. Lipay sa sila, butar sa sila. Alyansa. Kay kuan man, kanang nakapimo sila, nindutaan niyo eh. Di ara mo kutob. Ayaw mo pagtuong magdugay na, kay mayabo man takap. Sa pagkakaroon, mga higala, na video, kwintada. Klaro nga kwintada ba sa panalapi sa Pilipinas. Unsa may nahimo sa administrasyon nga mo produce og daghang kwarta, paingon sa sud ba? Ang nag-produce og kwarta sa Pilipinas gawa sa kinini ang taxation kanang BPO mga higala, business processing outsourcing of kuan kanang mga call centers ba? Call centers. Kay kwarta ginagikan sa gawas biso din sa ato. $. So din sa ato, inikabot sa imong kamot og kuan ka pesos na lang nakapundo dito sa Central Bank. Natay kwarta nga $, gipundo currency. Foreign currency mga higala. Daghan tong reserve. So ang negosyo sa Pilipinas dili matugaw kay na may ka pamalit sa gawas. Punan. Kaya ang mga negosyante din sa ato gawa sa sari-sari store. Dagkong negosyo ato mangumpra man sa gawas, di man ato tong piso sa gawas. $, man ang gamitong kwarta kung magawa sa Pilipinas. So, kinahanglan tayo og foreign reserve na idagan dikan sa call centers o sa mga overseas Filipino workers. Umana yan na, unsa pa man, doon na ba'y dakong negosyo na misod din eh. Ibalita to nga ang Tesla, Elon Musk musod sa Pilipinas, pero wala pa may planta nga gidukod. Ya, di man mahimog musod lang sa nasilod masog di magiling-giling. Tanag yun sa may believe siya sa mga Pilipino, ha? Believe siya. Pero ang problema, ang gobyerno. Kinsa may ang partner, 60-40 man. Si Romualdez na po. Kini bang kabuang sa politika, mga higala? O kamanyak sa gahom. Kaya nga no, kana mong kong gahom, again, I keep on repeating this. Ang gahom sa Malacanang, ispiso ra kayo.
Sobra ra kagamahanan ang presidente na to mga higala nga. Along the way ba, although it is defined kay three branches of the government, co-equal, executive, legislative, and judiciary, co-equal, check and balance, di man na tinuod. Sumagot. Kana lang desisyon. Bisag unsan lang itong gihimo tag-ombudsman. Daghan ta og mga gi-create nga mga safety nets to protect the interest of the people. But is it working? Ug mo click man gani sporadically mahibong ta unya di ta mo tuo nga desisyon na nila politiko ang nagsugo. Ombudsman, Supreme Court, kanunay na pagduda nga politiko ang nagsugo, and for a good reason mga higala, because it's true. Mag flower dance, oy. Mag flower dance. Na ako'y na kanabang nasabay og inom ba. Wa sa kaybaw nga dago sa media. Wa siya kaybaw gyud. He had no idea nga na ako sa media kay during that time wa man ko sa media. Diri man ko sa ni Governor Lito Osmeña. Dili siya gobernador na, private citizen Osmeña dito sa Gunia. So, pero pag ila-ila na mo, nag-iila-ila ko, wah, his good thing nga taga-radio ko. Unya ang subject matter nila, kaning kaso lagi. Naga nga, siya misulti yun nga, ug naay duha, nga sensational case involving kuan kaning prominent families musod sa iyang korte, ulandig sa iyang sala, or any one of them made ka na. Muna yung word. Made ka na. Bigger ang imong one. You can retire after. You're good. You're good already. Economically. Basta surtian ka nga na imusod nga kaso nga nag-involve og mga adunahan nga pamilya. Nakadungog ko. Kayo kung gabihan, no? Wa ko mo komentaryo ato, mura lagwa kita na ko bito. But inside may mga higala kaingon so ko nga si corrupted yung kayo. Na yung nga, kunuhay disinte, bidaluura. Ibaw ka, kung may bawa mo sa background ba sa mga inside stories, ano yung mga tawahan na kung saan ikaw maniac sa tsagaw. Mura sa gnaw kwarta ba. Ibaligya ang kaag bitaw. So, tama. Wag na siya makuhan kanang until now, mga higala, colonial system kita. Colonial system. Hindi mo survive ka og imo lang tunlon, imong integridad ba? Imo lang, mubiyong lang ka. Forget about integrity. You can just rationalize it. Forget about kanabang being decent, being respectable, principled person. Kalimti na. I-gaslight lang ang mga tao nga, di prinsipyo po ka, pero balingbing ko ka, sunday. Pating balingbing nga pero that is how you survive in this game. Ug dili ka kay bawo mo duha ana. Sa kaon kayo ang imong path ba to success. Tanawa ng mga may modua ana. Tanawa na si Gwen. Muang kon nga Cebu is Garcia country. That's so arrogant it's already. Because mas sa pildi-pildi. Karon murag mo daog gihapon kay wa na si Pambre 4 ga live na lang gipagnan og suga dito sa ilang lungsod mismo. Nagrally siya dito sa ilang lungsod sa Pinamungahan, gipagnan og suga.
Wala na pa istorya nga. At yun nun, na ipapatay ba? Di ko na siguro tinuod, pero si Pam Maricuatro, di na musuroy kay Mono siya taglaag kay Mono yung kuhan nga. Murag madre mo sa itong kasulti niya. Peligro yung mga kinabuhi. So kinsan na may kuhan. Muda o gapon na, bisan og kay ugway kwartahay matay. Disgrasyam yun. Ari magkadagon sa kwarta. Unya mga trabantes gobyerno. Mandatory. Ayaw sipiat dia. Hasta ka na pagsinggit og BBM. Wagod, natanawa ng video, di ba? Kung kayo, dili ba inspired nga pagsinggit ba? Di pa na ninggit og Duterte nga gabasa lang ba? Duterte. Ninggit yun. Iyang gisugo nga musinggit og BBM mga tao niya. Incomply sad ba? Pero ang naong bitaw ka ng mga zombie lang. Why emotion involved ba? Gawa sa mga nasa dool kay sip-sip man kayo. Because there is really no reason for you to be happy with this management ba. Wa man yun. Nganong mo barato man ang bugas? Doon na ba'y mga bag-ong gi-inaugurate nga mga kanang so itawang irrigation? Wa man. Panahon ni Ramos, gi-inaugurate ng kuan kanang irrigation dam diya sa kuan. Kining Trinidad Bohol, no? Trinidad, no? Yeah, I think Trinidad Bohol. Panahon Ramos. Mura to, wala na yun. Wala ilain. Sa Bohol, ha? May paman to, kanang coincide man to o gischedule ang out of town cabinet meeting ato mga higala. So, ay naiban yung hinumdum so kala. Panahon Ramos. Nakana makatabang yun sa farming na to, na tubig, supplies tubig, init kayo, mudagay na itong tubig dito. May ang tubo sa mga humay. Karon, doon na ba? So, dili gyud mo, dili gyud mo us-us sa normal nga pamaagi ang precious bugas. Una, patuon ta nga gituman ang panaad sa kampanya. Pero nabudol, ayaw, sakto na to. Sakto na to nga pagkabudol. Ayaw, nagdugangi pa. Budol man yun, mga higala po, bidang pagkabudol. Sagdi lang to, mamutar ni BBM kay wa man silang butar di. Okay ra sila. Ito mga yellow tards, ito mga pinklawan, wa to'y problema ng BBM. Tuwa naman ganit po sila dito. Mga hibuong lagagaya naman to inyong mga prinsipyo, be. Mura mo si Manny Pacquiao nga, billion, trillion ang ninakaw. Tapos, buboto tayo sa trillion ang ninakaw. Ano tayo? Karon berti ng daigdaig po. Ano ba? Wala na mga mapaymuslanon sa panahon. Buwa magsubay og pero magpaistorya. Ako'y mga amigo ko, sus Maria, kato pag daga ni BBM, perting singgit og kawatan. Pero ang ilang amo, numero 1 ang kawatan taga Bureau of Customs. Pero berti mo po sa Facebook kay kuan lagi kawatan si BBM. Ang ilang amo, Bureau of Customs. Kaya magbahin mo sila kada Birnes, mga higala, kada mga media nga. Huwag klaro ang pagka-media. Magbahin na sila, hatagan na sila diya sa Bureau of Customs. Sila weekly allowance. Unya, muingon kag kawatan ang kandidato, kawatan, BBM. So, kato sila, wa mamutar kay
Pinklawan man sila. Ang katong namutar mo yung kaluluoy, kanabang ang imong lahi ang imong bation oy kanang murag kag nay kanang kanang mailad ka mga galab suko mo kana kanabang istorya bitaw nga nay gipatay unya inig pangutanan mo gipatay man 50 pesos ray kinahingnan agabi hazard 50 pesos kinahingnan imong hunusan sa kinabuhi ang tao tungod lang sa 50 pesos. Pero imong subayon ang istorya, dili lang kadto 50 pesos, na dakong hinungdan atong 50 pesos. Garbo, sana, huwag ka ng sense of fairness nga i-violate ba? Muna siya mga higala. Ang imong sense of fairness, you feel violated because you're being cheated. You're being betrayed na biktima ka ni Judas mo na di man ka malipay ganana bisag kinsang tao way malipay na kanan Judas ba igo ka ni Judas ug kadto mga namutar ni BBM mao toy gibate di gyud ka mosinggit og BBM gawa sa mga napahimos no. Pero kanang mga tawhana, utro mo sana. Wa man ay ayaw paghisgot og prinsipyo kanang wala na ilabot gyud sa equation ng prinsipyo sa politika din sa ato. There are few people who adhere to politics. Kato si aning Gobernador Lito Osmeña, mura to yung utangan sa nato gamay nga prinsipyo ang politics kay muingom sa to siya nga I will extract my pound of flesh. Muhambat na mukaon ganito siya. Pero dili klase sa kuan nga kana bang isuod nimo sa garapon ang imong kamotor mupupo ka sa sensyoso sa garapon. Not that kind of quote-unquote corruption. Muhambat siya sa karne. Ana ba? Pero sa lain nga pamaagi nga way masakitan, way di madaw, way masakitan. Munang moingon masuko, butangan sa nato gamay prinsipyo ang politika kay murang natag gipanuwayanan eh. To si Mano Amon, mamuntoy gipasinginlan yun mo'y tinubdan na ng pagya nga kining politika duwa na sa yawa. Mo man sa to iyang kalaki. Balin-balin, pero nadugay lang to silang Marcos tungod kay dugay sa si Marcos. Pero si Nito Durano, balin-balin man. Kasi nasa gahom, kuyog. Nasayop sila panahon Duterte. Kaya dito sila ni Rojas. Dito sila mudapik. Kaya kisa may magtuong makadaog si Digong. Pero mo na pamaagi. Karon, tanawa na ko na kita mo na magigala ka ng poster. O tarpulin ba nga nainaong ni Gwen? Tarpulin unya DDS supports Gwen. So yun na nga ng DDS diehard Duterte ka ng Dutertard yun ba? Support ko nun ni Gwen. Isa may moto pero yun anak kakuan mo gamit gihapon ba? Mugamit gihapon og politiko nga popular. They want to be identified with the popular guy. Ug ilan na supakon, masuko man ang mga tao. So magpaduol sila dito. Took her, no? Explicar gyud siya nga gakontra ba ako bagong gidaot ang presidente wa man former president wa. Si Bongbong o bagod mo midagan og si Duterte karon dili man sila. Mo na yung justification. Sa ato pa, nagpadayon ko ng iyang respeto ni former President Duterte. Pero what is the truth? If
If my enemy is your friend, you're my enemy. Di ba? Kung ang akong kontra, imong higala, kontra ta ka. Something like that. Labi na sa duwa ngayon niya na. Laib ning duwa kay di duwa na si Yawa mga higala. Paita. Anyway, mupadayon ta sunahan naman sa mga penumdum. 33 minutos pasado alas 8.